Kasi sa kapanahunan ni Kristo, sa kapanahunan ni Moses, sa kapanahunan ni Muhammad, ang balaod sa yuta ug ang balaod sa Dios usara. Ang balaod sa yuta ug ang balaod sa Dios usara. Pagsulod niining mga Romans, mga Romano man igsoon, kini karong church and state divided. Mga Romano ni igsoon, gibahin nila ang mga Romano, gibahin nila ang mga tao. Igsoon, kung maghisgot ka og alak, example, bino. Ang bino igsoon, maski noon sa imong relihiyon, gibawal ang pag-inom sa bino. Gibawal sa Muslim, gibawal sa Christianity, maghubog-hubog ka, pari ka, maghubog-hubog ka. Lain ang butangan, pastor ka, maghubog-hubog ka, Iglesia ni Cristo, maghubog-hubog ka. Diretsong pagkasulti, ang bino sa simbahan, ginabawal. Pero ang bino sa yuta, igsoon, kuha kag lisensya, makabaligya ka ng bino. Makabaligya ka ng bino, igsoon, legal na, basta na kay papilis. Prostitution igsoon. Prostitution, kung wala kay papel, illegal ka. Pero kung naa kay papel igsoon bilang aid, ano tawag, dili na prostitution ang tawag ko, naa sila mga parang health worker ba, naa sila ID. Nalimutan ko, noy mga bagong pangalan karon. Giutro ang pangalan. Dili na prostitute, oy, prostitute ko. Burikat ko. Dili mo na sila term igsoon. Kita mga tao nga nagdinhi sa yuta igsoon, usara gyud unta ka. Pero gumikan sa kahangol sa kwarta, nagdaghan ang relihiyon, gumikan sa kwarta.